Ilong ta daw kung gura ano kataba ini. Anit na ini. Ayan ano? Araw talaga. No, sige abri na. Ayun na. Sige. Ang bakuyang dyan pig abri ang sak agat. Bungkalon mo ang ano. Bungkalon mo ang. Ini mo nang halion mo Marco. Yan, yan. Ang kalapating ito. Nagingirit pa ko sa CR. Tapos? Nagingirit ko. Tapos? Ayun na, halion mo na yan, tako. Ay, binalik na pa. Ay, inay. Anong mo tapig daramuan? Oh, sige na, banatin na nito. Kakanon ka, ubuson mo na kakanon, tamukbang yan. Ano naman ni Dayo? Ha? Ano na? Yan jilong ah? Ay, day. Gusto mo yan? Diin na kapaano maraypi. Hinay ka kaya. Yan ang... Kamukha para ano kaya?